What time is it? It's 12:10. It's your birthday. It's my birthday, gonna cry if I want to. It's a birthday today. It's a birthday today. It's my birthday today. It's your birthday. Hey, what's up mga paps? It's my birthday today. Happy birthday sa akin. Okay, so gatigulang na tabat. I'm still young at heart. Mano kami subong? Lunch kami, family lunch. By the way, birthday man ni Nanay kahapon. Okay? Happy birthday man ni Nanay. Basically, ang amo ni nga birthday, back to back kami ni Nanay. Anad na kami ni. So, kisa na celebrate na lang namon sa adlaw ya. Usually sa adlaw ko kid. Kaya syempre, ako ang 14 mo, siya ang 13. So, right now, the whole family lang, intimate lunch. Makadto kami sa Costa Buena. Okay? Dito sa Dumangas na namin nga restaurant to. Dito kami ma-chill and eat good food. Okay, so arin nagalian nagabot ng ref ni Nanay, oh. Ginatag ni Tita Eunice from Canada, no? Ari kami subong ni Jill sa Imperial Appliance Store. May gift si Eunice mangod ko sa Canada kay Nanay para sa birthday niya. Ginabala niya kami nga pangitaan siya namon sang nami nga refrigerator. Oh, frigidaire. Merkanta ya. So pangitaan sa namon sang nami nga refrigerator. Kaya nga amon nga fridge daan agad. Pagmi lang kareklamo si Mader. So mangita kami de. Sang medyo high-end nga fridge ah. Pero sakto lang para sa amon nga pamilya kag panimalay. Sir? Okay. Ay. Okay. 36.3 ko ka. Yes, ma'am, ngayon, ang discount. Yes, ma'am. Ay, do. Siya subang ni Chris Aquino. Tako na ako ni siya ya, no? Gina-recommend niya nga refrigerator. Mo niyang iya nga gina-endorse gid. Damo man pilian. O si Mrs. maka Samsung gid eh. So naka-decide kaming Samsung ang baon namon. So amo ni. Okay, ginapaligban namon between ini kagang Panasonic nga sa dalawang freezer ya. So galing ginambal ni Jill nga hindi lang ta kuno magkuha sang ref nga sa dalawang freezer kay matuko-duko pa si Nanay. So no reasonable man ni rason. So we have decided amo ni hopefully bakod. Mo importante. Alright, so ana ginbaka na namon tong Samsung ref. Makibot kinis Nanay buwas by deliver. So surprise. The next day. Happy birthday to you. Nani? Happy birthday, Nay. Ay. Nagkanong gali ka mo? Para damo sa maluto. Kasi ka, Nay? Oo, eh. Ano sila na nagpili sang ref kanday tuto? Nag-deliver sila sang ref, ariyo. Hindi, dako na ref namon, ho. Dako na ref namon. Dako na ref namon. Nan. Kasi ate ka, no? Oo. Yay! Ara na ho. Punon gini namon. Punon na namon sang pagkaon. Okay? May hamba ka? Want to say something? Gagamay siya sa rep eh. Okay na kami. Costa Buena. Here we come. In 300 meters, turn left. Right. So, pakato na sa Dumangas, Costa Buena, which means good coast. Sakto. Mga kids, kag si Nanay. Okay. Iko sa wala. Tani ko. Sa sunod nga no, ang new territory na dalon ta, dads. Alright. Grabe ang ulan. Naulanan pa kami. Pero sige lang ah. Blessing na, blessing. Along the dad. Gaulan. Yeah. Okay, alin na kita sa Costa Buena. Which means good coast. Kapilang Bimamban tayo. Mag-check sang temperature. Well, sige lang. Let's just follow the protocol. May reservation? Oo, Ernest Hakurin meron. Yung isulat pangalan nyo.
35.20. 35.20. Ang bata, may edad sa bata, sir? Teenager na. 13 kag 14. 13 to 14. Oo. So, damo ko. Tingka na, sir? Lima get? Tang ko tayo? Sir, nag-isa na pa, friend. So, tanan gid nga membro sang pamilya dapat isulat gid. Sulat na ma'am sa. So, ginkuhaan kami temperature. So far tanan daw malamig. Malamig tanan. Okay, so ang dalan amo ni siya. Okay, ano na oh, nagmala nga punong. Oo. Okay, so muni gid ang pasulod pa sa ilas. Snow play. Pagulangan sa tuo. May makuot sa mo di tapos gid. Okay. So paulan kami. Pero may payong man ah. Alright. Alright, so nakapwesto na kami din sa Costa Buena. Namin din amon pwesto. Kanugon, medyo gadrizol, gadsubong na timing sa ulan. Ano kaya ito? Wait, kaso a blessing man na. Order na sa anay. Kita So, ano yan din sila, oh. Okay. Order lang kamo na, mams. Si Nanay. So, may gamay kami tinga daw balay-balay. Yeah, ano din, oh. Alright, so nakabot ng pagkaon. Matamat na. Okay. Kaon niya sa Nanay, oh. That's mo komentary ka hindi. This is the wild. Crikey. Mga bangros. Bangros, wild bangros. Wild bangros on the loose. Ay, sorry nga, video mo niya man. Oo eh. Pwede ba ka puka? Sure. Ano daw, pili ka na gani ka, ano? Actually, pili ka mo na kapungko. That's it? Tira! Sa mga net? Oo. Ari kami subong sa... I don't know ano tawag din, pero sa Costa Buena kaya po, no? Diri lapit sa view nga ni. Namin, no? Namin ang ambience sa Costa Buena. A few moments later. Alright, so alin na kami subong sa balay. Okay, nakakaon na kami sa Costa Buena. Pero makaon pagit kami karon kay nagpa-deliver si Ma'am Carla sang pizza. More food clips to come pa. Nagpakal pa kami ice cream. Alright, so alin na na-deliver ng pizza. Ating pizza, oh. Angel's Pizza. Thank you Ma'am Carla. Mo naman niyang udakan ta. Wala na diet subong birthday. Aliw ni bukas, please. Ayun na. More food, more food. Oh, yeah. Okay, so alin ng Angel's Pizza. Mapatunaw-tunaw tanay. Kamay lang nga patunaw-tunaw. Then, chibog na naman liwa. Grabe, oh. Tapos na. Amo ni nga gumasol ko dads. Okay. Ang grocery, pagit kami gali Birthday, it's your birthday. Bad bitch contest, you in first place. It's your birthday, it's